Good morning mga friends, viewers, subscribers. Good morning, good morning. May hikay na sad miss among pamahaw. Anak, ug ako. Good morning, good morning, good morning Philippines. Good morning po sa kong bana sa Japan. Good morning, good morning. Okay na mi diri sa Philippines. Okay ra, okay ra. Nagkaon din na ako di ay. Ragan di ay, kantong di ay. Telas nakira ko ta. Morning. Let's just Bakit. Hindi, embak lang. Go. Ang allergy dito. Pada mag-save na. Dili mangilabot. Dili magluto na ta. Maghintay ta po mga friends, viewers, subscribers. Pamahaw karon kay sardinas, saklan og tomato, og cabbage, og etlog. Then, ipangan og ahos og oyster sauce. Pamili na kayo mga friends.
pamahaw namin sa anak. Kaya na maglanta-lanta sa cute mga friends, viewers, subscribers, sa akong mga hayop, sa akong trabaho kada buwan, mga friends, viewers, subscribers. Okay na mga friends, viewers, subscribers, ready na may mga lakat. Ready na po na mong lunchbox mga friends, viewers, subscribers. Bunan ha, bantay kayo kinamburan na kung di mga buak. Kumana yung ingon, kaya mabuak na. Pabaw nung tagi kag bagol, kukutan ti ka dito. Mato kay may bagol, na ibunot daan, takba na lang. Sabot na kan? Bungol niya ka kan. Na, sige.